na ito si Bicanoy nga. Pagkahambugiro na lang. Kaya mo istorya, di man mubo ra mag-diskurso si Lito Osmeña. Kung ako'y inyong piliyon mo na akong buhaton, kung sa may epekto ko na ito ng buhaton di ay, pasabot ka may. Pagkuman na og di mo gusto niya na, hala, butar mo ni Inday Nita. Daga salamat. Ana, ang uban na kay, ang nag-implement na si Gwen. Pero ang iyang idea, sayop. Kopya-kopya ba nga, wakasabot ba? Wrong. Ang idea yun na mga higala, kanang apas, kanang the entire village sa apas, yung giokupar sa mga military diya, ibalhin na. Usana sa tulo ka mga bag-o nga economic growth centers tukuron panahon ni Gloria Arroyo sa diyang iyang gihimong economic advisor si Lito Osmeña. Ang iyang marching order, Lito, i-implement ng imong PRUMD concept bi. Motong na konsultan sa gusto Malacanang ato. Kanang apas, ibalhin na. Ang istorya ko nga, panalitan o magpabili na diya, military ko ang guna niya, unahon yung nagbomba sa kontra. Na diya mga dagkog ranggo, maputol ang command chain ba. So, dagang kayong civilian, civilian population na diya, so, bubahan na sa kontra na ito, nata magira. No? So, ipalayo na to, mao na istorya, pero di ko na may tabo, pero usa na sa mga reasons nga nung ibalhin na to. Kaya ito nang gamiton actually. Kay kanang yuta prime meat. Lumo na ko na karne pa. Mao na atong gamiton nga investment i-counterpart na to sa foreign investor. Nga dili ayala na, ayaw ng lokal kay overstretched na kayo na sila. Ngita tag foreign investor, Amerikano, German, whatever, basta gikan sa gawas. Una, mao gihapon ang style, magtukod og korporasyon sama sa Cebu Property Ventures and Development Corporation. So ang cash nga ilang ihatag katong partner na to, ang cash sila may mo provide sa cash nga to real estate man. Mautoy itukod og bag-ong syudad dito sa Bohol, Bakaha, din ato ibalhin ang kampo or sa Negros. Na ay hospital, na ay balay ang mga sundao, housing. Naa sila'y tunghaan nga, dili ordinaryo, di kalidad nga tunghaan sila mga anak. Naa sila'y merkado, tukuro na daan sa gobyerno. Pero ready na for private investors to come in. Mula na'y musugod. Mahimo kanang mga lugar nga butangan na mahimo ng bag-ong syudad. That's the idea. Well planned. May pagkaplano. Walang yun suspeita. Ari gyud ta ring drama-drama. Mao na sige kog badlong ning mga maminaw sa akong tulumanon. Ayaw mo padaan ang drama-drama. Wa ginay kaugmaon. Patay hinungdan ni ana. Panalitan. Example no. Daghamang kaagi na pagkamayor. Mike Rama, Edgar Labilla, Alvin Garcia. Itandi ni Tami Osmeña. Unsa may gidagan ang tulo? Drama ra gyud. Unsa may accomplishment na ng tulo akong gisgutan na ba kay makita? Wala. Pero drama kompleto. Nagmahal sa kabos. Check. Sayon duulon, check. Check na siya. Dili insultador, check. Di ay usa diri nga bulldog kayo. Stricto, Pero tanawa ang agi og kinsay dakog agi nga nakahatag og pagkaon sa lamisa. Pila ka libo ka mga pamilya ang nakakaon tungod sa ilang agi. Maklaro man na, makita na mga higala. So that should be our lesson today.
Ayaw magbutar ang mga tao nga drama. Wa tay kog maon ana. Kinanglan nga ang atong butaran mga tao nga dunay vision. Dunay plano, economic development nga doable kanang mahimo. Dili nang pabuutan-buutan lang kay wa kitay mahimo ana. Why agi? Katong kampanya sa una si napaman Nanding, buhay pa man Nanding Celeste, pero si Tony Abila patay na, si Bicanoy patay na. Kana sila mo tigpamaba sa kampo ni Indaynita sa una. Nas Nanding, mihawa sa Nanding, mikuyog sa kampo sa mga Osmeña si Nanding. Panagiusa man to, nabungkag man to panagiusa. So pagdaga ni Lito Osmeña pagka-gobernador, gisunod ni Bicanoy. Mo report dahil si Bicanoy dito sa headquarter niya. Yan pa nang istorya sa radyo. Ay, naman sila oras sa radyo. Komentaryo. Mingon na ito si Bicanoy nga. Pagkahambugiro na lang. Kaya mo istorya, di man mubo ra mag-diskurso si Lito Osmeña. Kung ako inyong piliyon mo na akong buhaton, kung sa may epekto ko na ito ng buhaton, di ay, pasabot ka may. Pagkuman na og di mo gusto niya na ala, butar mo ni Indaynita. Daga salamat. Ana, ang uban na kay mangayo mangyagkuhan nga, buligin taon ko ninyo, ana, wow, muna akong buhaton. Kung ako inyong piliyon, muna akong buhaton. Og di mo ganahan, ana, ala, butar mo ni Indaynita. Daga salamat. Siyempre, moingon dahil Bicanoy, pagkahambugiro na lang. Niya yung ihulagway. Kanang, buka na og, bago man ng L300 van, sa Mitsubishi, ng box type. Bago pa ng gawas sa una. Kanang, buka na og, puti nga, kanang uso karon. Puti og pantalon, puti og polo, o di gani long sleeves o t-shirt ba, puting sapatos, unya gwapo. Mao na si Senyorito Lito Osmeña. Naay mo kanaog sad musunod ana. Upaw, budlat, itumbon, tignaong, mao na si Nanding Celeste. Kaaway naman sila. mga hanggaw kayo ito, ang amigo ko ba na sila tanan, maguwang gud kayo na ako, pero kana bang nabarkada gina na ko sila. Magkatawa ko itong kay galang panahon na. Pero mauna history sa lalawigan sa Cebu. Circumferential road. Natuman gina. Pero bago mang abli mga dan, dali kay nangaguba ba ka na lungag, ana ba? Dili tungod kay substandard. Kuan gyud kana bang dako kay kausaban dito gud sa kining kanang isla bitaw sa Camotes na may isla da Pilar. Dito migo na mo ang mayor dito. Ingon na ito mga tiguang. Kana si kuan ba? Senyorito, may ilang tawag nilito. Kana si Senyorito ba? Naibong yung kuno sila. Kay, kaniya to, mga igala, kanang taga dito, Camotes, mga rin nagsibu kay mulong distance ilang anak to sa Amerika baron, ay anak ka doktor, nurse baron, o mahayin dapita. Basta kay ito magtrabaho sa gawas, overseas Filipino worker. Mugahin na sila o labing minus, upat ka adlaw. Aron makontak nila ang ilang anak. Ang ilang opsyon, Ormoc, ato sila sa Ormoc, mulong distance, or din sa Cebu. Sa dihang gi-install na to mga telepono katong public calling office. Di na sila mularga. Ato ra dito sa lungsod mo tawag
schedule lang adto ra sila pagkikistorya silang minalos kinabuhi dito sa ila. So katong nga tigong ingon nga ila ko nung gisama magdagat wa may kuryente. Wa mo wa ko noy wire lang nakita. Kiunsa man na dong. Ngutana sila dito man may. Kuan taon kanang kana lang Trans Central Highway mga igala. Ang mga tao diyan nga nagpuyo daghang kay istorya. Kay katong Bantay Radio, ako may manager no. Naato siya tower dito sa Mount Manunggal. Kanang repeater ba? Kay tulom to ka estasyon. Usa sa Gihulngan, usa sa Bugo, o usa diri sa Lapu-Lapu. In simulcast operation. So katong kuan dito hatnan to na mo og krudo pa may kuryente ng Manunggal. So magsimig hatod og krudo dito kada buwan kuan baril gyud. Diesel fuel na may hatod dito. Ako mukuyo ko matagkaron og unya aron lang ma-inspeksyon po nako ba. Nangid sila taga dito, yung Nasir Alex pa yun. Manangid sila kay magbayli. Adto sila mo connect og kuryente dito sa generator sa istasyon. Okay ra po ko. Ihawan day kung manok abot dito puloy tanduay inom ba. Unya nakadungog ko sa istorya nila so wa pa tukod ang kini ang Trans Central Highway. Kani adto ko no inig south sa adlaw makita la syudad. Musigam na syudad. Kas bukid inig on sa mga kuryente diri sa syudad musidlak na siya. Pero wa sila kataak sa syudad. Og nakataak mga ugaling tagpila katuig ba. Nga nakaadto man ko sa syudad mga 5 na katuig. Nagsar sila magkataak sa syudad may agyanan. Kuni ang ilang mga balay kana ra pong kahoy nga na magtubo diyang dapita. Putlo nila niya mo himong balay. Mga kabaw to sa ubos, dungaw ka to dito. I mean, ingon ana ang ilang kinabuhi kani adto. Sa dihang giablihan na. Magkasunod na ang mga motor. Namalitag motor, nanay ang ilang mga balay siminto na. Yun na ang development ba? Karon hangtod na pag pandemic dagang kay mga restaurants nang abli dito sa bukid. Kaya mga dato dito sa syudad na malit mga yuta dito sa bukid. Ikusog ang bukid panahon sa COVID. Kay social distancing, wa may social distancing dito kay presko manghangin. Dito pa ingos bukid ang mga negosyo kay ang mga tagiya sa yuta mga dato naman. Kanang busay, kanang bukid sa busay, estudyante pa ko. And you can ask anyone of my age nga naka-eskwela diri sa Cebu. Gikan baka sa Leyte or Bohol o niya, eskwela diri sa Cebu. Inig pamauli na mo. Niya may eskwela ako diri San Carlos. Inig pauli ito sa Bohol for summer. Bakasyon na summer. Sa kami barko puloy kanang bukid brown gyud na puloy. Brown. Hantod inig balik kay magsugod na sa ng klase ni Kunyo, brown gihapon. Kay masunog man. Unya, mangahoy man ang mga taga-bukid, mamutol og kahoy ba? Kay ibligya himong uling. Mao na ang bukid kanang busay, brown kay na inig ting-init. Sa dihang miboom ang Cebu, gipamalit man na sa mga dato ng mga yuta sa bukid. Nagagay na milyonaryo diha tungod kay ang ilang yuta pamalit ba? Giwaldas ra sad ang halin. Luoy kayo pero kagigi sila pagka milyonaryo. Una dili na sila makapamutol og kahoy sa mga yuta nga ilaha kaniadto. Di na sila makapanguling kay nana may tagiya.
nga di mo sugot og putla na kahoy. Yung mga dato man. So mo na nga green kanunay bisag ting init, green ang bukid karon. Di pre kaniadto nga asos. Maupaw ginang bukid basta ting init. These are kind of insignificant, but the truth is epekto ni sa proper economic management sa lalawigan sa Sugbo. Mga economic policies nga makahuluganon ba? As opposed to drama. Wa kay mahimong Jesus dramahay lang lulupig kay Inday Nita drama, Inday Nita number 1 sa drama. Pero unsa may agi silang pagka-politiko be? Naaba sila monumento ikapakita. Kana si Gwen Garcia ang kadtong CICC Cebu International Convention Center CICC dako kay gasto. Hurot ang kwarta sa probinsya ato. Unsay gitawag ato ni Lito Osmeña? Gingan lang to ni Lito Osmeña oy kanang CICC. Gingan lang niya to og monument of incompetence. The monument of incompetence. Gihurot ang kwarta sa probinsya gitukod sa CICC na pa ba na million karon? Wala. So, manghambog sa Gwen kay Cebu still richest province base sa balita. Ayaw, palihog, hilom lang. Mawaw ka. Ayaw panghambog dia. Wa kay labot. Kaya ang nakapadato sa probinsya, ang mga yuta man nga niya sa syudad. Mi multiply many times ang value. Kay sa probinsya, unsa may tubo sa probinsya. Of course, nanay, wana ka na mga the areas nga naigo atong Tino, for instance. Mga surplus na siya sa growth sa Mandawi. Gaanam tagkalayo ba? Natural course na siya mga higala. Mao man gani nga kaingon sa tanawa ra gud napay planning ang lalawigan sa Sugbo dili to may tabo. Kanang traffic congestion karon sa Minglanilla, Naga, ug doon na pa'y foresight ang naglingkod sa gobyerno, di ta mahiagom ni ana. Wa man. Ang infrastructure in existence, sukad pa kaniadto nga dunay semblance of kinibang urban development mga higala kanarang duha. Kanang flyover sa Tabunok o kanang flyover sa Mandawi. Napabaylaen? Okay, nailaen. Reclamation. Kining SRP. Og sa North, mo gyapon, Mandawi Reclamation. Kanang, of course, may nga kapidong mana, pidong. Saya na to. Tungod na sa konsepto nilang Lito Osmeña, diri sa siyudad, Tami Osmeña, gi-combine na siya. Decongest the city. Develop the countryside. Mao na ang promdi. Nya kay wa man developa, gipasagdan man lang surplus man. Surplus meaning nga para ba ng baso. Imo nang huwaran og tubig ang baso. Inig kapudo ana ang tubig mo dagayday, di ba? Mo dagayday kilid sa baso hantod mo. Mao na ang surplus. Cebu City, ang surplus sa Cebu City, mao na ang Talisay sa south, Mandawi sa north. Surplus na siya sa Cebu City. Mao ang economic growth center sa Cebu. Unya, ang Mandawi may surplus na sad. Kay mag-ana magkamahal ang yuta. So ang mga tao, kaya na may dagang kasudlag trabaho dito, mangitag kapuyan. Barato pang yuta, makapalit. Hindi na matabang, abang-abang na lang, mangita na po og asa ta mo palit og yuta nga
So naganam og sa padung dito sa layo. Liluan LA, Liluan area. Ato abot ko mo na ang natural gina siya nga growth mga higala ko ana siya kanang natural course ba. Una og devoid of planning ang mga naa sa gobyerno mo nang muungot na siya. Mo na karon. Wa may lain. Wa may mga kanang diversion roads. Gipasagdan man lang nila. Una kung pasagdan nimo ang pribadong sektor, magpili man na og asa sila magkasapi. So ang mga negosyante anak yung daplin daan. Location is important. So mo invest sila daplin sa daan. Tanawa ng mga tindahan dagko di ba na daplin daan. Okay ra na sa di pa daghan ang mga agi. Mag-ana mo kadaghan ang mga agi panalitan da sa Milenilla. Na ay La Nueva dia, na ay Quezano. Bisag diri sa Talisay. Tanawa ko naglapas mo sa SRP Cebu City, adto na ka sa teritoryo sa Talisay, naay Quezano dito, naadaplin sa daan. Muhuot ang traffic. Wa may easement. Sagdan mo lang. Kay kana mga sa Talisay, mga pulpul man yun ang mga nagdumala sa Talisay. Basukan pa kaniya to, irigulya. So, wagay semblance of urban development. Private sector driven, private sector profit oriented. Pataka lang tukod. Unanay lang. Gobyerno may mustir ana. May muguyod, madire mo nang na zoning ordinance etc. Why idea niya mamili ta na mga public officials nga ang mentality taga baryo gyapon. Sino ka? Cebu City. Makakumpit sa Singapore, Tokyo, Hong Kong. Makakumpit kung kita'y pasagdan. Napuganta sa mga national government and politics as well ang nakapugong na to nga mulupad tagtaman sa ginawa. Una, kuyog niya na mga higala ang attitude sa mga managan sa gobyerno. So may hanaw na idagang nanagan na ng lingkod nga po pida, wagi angay mong lingkod ya Nganong managan man, okay, hanaw kung sa'yo mambuhaton, pero managan. Ug makadaog. Kaluluoy ta. Anyway, congratulations sa Cebu Province, the richest in the Philippines, mga higala. Unya na bad news nga ang presyo sa bugas diri sa Cebu sa soar. Ato pa milupad pa ingon sa taas ba. Dugang nagtag 500 pesos matag sako. So ug ang sako kinta 2,500 na. Rice prices in Cebu soar 500 per sack. Of course, matod pa sa balita, and I agree, spike can be attributed to a combination of factors. A national decision to temporarily halt rice importation for September, damage to crops and logistics from successive typhoons, and sudden heavy bulk purchases by local government units and relief groups. Maunay hinungdan nga nung may spike o 500 pesos ang matag sako sa bugas sa Cebu. Pero mo na akong giingon nga muigo na ni ang kabanga ning administrasyon na mo epekto na ni mga higala. Wa pa gani mahuman ang tuig 2025. Sugod na ni. Inigtabok na to 2026 ako nag-ingon kagapon. Di pa na to ni matagad tanan kay galulingayaw pa man ta. Labi na din sa Cebu. Mo-extend man ang atong holidays tungod sa Sinulog. Pagkahuman sa Sinulog, anha na ta makamatikod nga mao ni ang nagsingabot nga problema. Karon gani sa General Appropriations Act nga higala, mupalusot gapon sila. Gipanawayan gana ato mga politiko Ya inumdumi na ay eleksyon sa barangay umaabot.
Mangita na sila, asa silang kwarta aron ihatag sa mga politiko nga ilang mga bata-bata. Kay mangayo naman sana, kami na pod. Imagine na kung asa ta paingon diyang napita. Ako nagpadayon gyapon akong pagtuo dili ni ingog kuan hinaut na masayop ko niya. Dunay kausaban ang panggobyerno na to. Apan ako lang tan-aw the way it is going trending. Murag di kahuman gyud sa iyang termino si BBM. Luka pa gini atong ekonomiya. Ako nang pananaw, hinaot unta nga sayop ko. Wala tay panahon mga igala, daghang salamat sa atong